Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang yapon kini inyong ubus nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Makiguban na usab kaninyo sa lain na po nga edisyon, nila nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Pero adlaw karon nga Martes, no? Pizza 5 na kini sa bulan sa Mayo ba? Mayo, dili. Sa bulan sa Marso, tuig 2024. Kumusta naman, no? Ato dahil nga timbayaon gyud ang ato mga kaigsunan nga mga kaparian, lukop kabisanan ug Mindanao, no? Niya, ug bawang higala, Martes karon. So, kumusta naman? Hapit na ang fiesta sa San Jose, no? Mga kaigsunan, ito mga San Tampukunwan, San Jose. Okay, no? Ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamuntuhon. CBCP News. Okay, yan natin may higala, no? Okay. Universidad sa Lasal, no? Lasal University, no? Gilusad ang ilahang programa sa ebanghelisasyon o katekismo. Pinaagi sa ilahang gitukod nga usa ka lugar kining gitawag natong Evangelization and Catechetical Institute nga didto nahimutang sa Kauluhan. Ang mao nga matud pa lugar sa pagpanudlo agi kini og tabang sa Katolikong simbahan aron nga mga kaparokyahan nga aduna nga dunay mga representante sa mga kaparokyahan matudluan gyud sa maayong paagi sa ebanghelisasyon ug inga manusab sa pagpanudlo. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan karon sa tanan, no, nga mutabang gyud aron nga mahunong na ang giyera sa tunga-tungang sidlakan. Ilabi na gayon dito sa Gaza. Mao kana ang panawagan karon sa tong talawron nga Santo Papa tungod sa nagkadaghan kayo mga kaso nga pagkamatay sa mga sibilyan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ini kabuntuhon, no? O, wala dai ko ka maamon wala tay naka-joke-joke din tayo itong hapon. So ari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon si Gundari sa atong listahan, no? Ang Saint of the Day nato February Marso 5. Alam ang higala, no? Marso 5. Walay lain kung dili si. Marso 5, ang atong santo karon mao si Saint Joseph of the Cross. No, Joseph of the Cross or San Jose de la Cruz. Natawag kini si Saint Joseph de la Cruz niadtong 1654, namatay niadtong 1734. Unya nagpamembro kini siya sa mga Franciscans na niya known for his reputation of holiness. Naordinahan siya isip sa kapari, nahimo siyang Father Provincial. O matod pa wala niya gi-exempt ang iyahang kaugalingon sa bisan unsa mga buluhaton dina sa ilahang kongregasyon, no? Wala siya na exempted sa mga trabahoon sa balay. Wala sa ma-exempted sa pagpangluto ug daghan pang uban bisan tuod kung siya mao ang matud pa pinakadako og rangko sa ilahang grupo isip Father Provincial. Nakanunan namatay siya niadtong 1734 ug nakano na giila siya nga santos niadtong 1839. Okay, mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining mga balitang simbahan mao kadto mga higala nga atong santo karong adlaw. Abino ari kita sa atong ginagmay nga Jolo joke. Uy, Agnes, ano ito po na ating, no? Nag-istorya kini si Busting o si Picoy. Koy, baling lami atong torta akong nakaon kahapon. Asa mong kakapalit ato? Ambot sa to nga
asa to napalit sa kuan man siguro to. Mura og asa to daging lugar. Uba, Ay, nagduda na ba ko nga buto to nga klase sa kining buto ba laki ba katong klase sa torta. ngano man. Dagkatilaw da ka. Oh, murag buto gyud to. Lami man dagway. Oh, lami kaayo. Buto gyud to. Ngano nakaingon maligi kang buto, dili baye. Okay, lami ko kayo di daghan tong itlog. Basta naa gani itlog nga torta, buto gyud na. Unsa? Joke ba yon? Joke na daw ito o lain. Okay. Padayon. Padayon ta mga igala sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Lara ari kita mga igala sa ato nga catechism. Okay, ari na kita sa mga catechism nato. Okay. Kaya una nga pangutana, man naman itong itago-tago ang bunyag, no? Ano napunta sa what is the relationship between faith and good works in salvation. Okay, no? No? Ano kita sa siya naman to. Okay, now, when was the Catholic Church founded? Kanus amang gyud matukod ang simbahang Katoliko. Ano niya ito bago ng higala, ha? The church was founded on the fifth day after the glorious resurrection of Jesus Christ, when the Holy Spirit descended on the apostles. Wala mga higala, no? Sa ato pa, ang simbahang Katoliko di ay natukod sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. No, the Pentecost Day is the birth of the Catholic Church. That is according to Canon 731, Acts of the Apostles, chapter 2, verses 33 ngadto sa 36. So the question, ha? When was the Catholic Church founded? The Catholic Church was founded, no, during the Pentecost. No, katubit ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Is it required that the Catholic Church to have important laws? No? Okay, no? Kinahanglan na sa General Instructions of the Roman Missal, aduna gyud mga importante nga mga lagda nga gikinahanglan nga maoy subayon, no? Sa pagtulunan nga sa atong mga gimbuhaton, no? Sa mga gimbuhaton nato, doon na gyud kita yung mga set of rules, doon natin canon law, doon natin kay CCC, doon na kita General Instructions of the Roman Missal, aron nga maoy nga dili kita maalang-alang sa ato nga mga gimbuhaton, no? Dili bataw masalaan, kay doon naman tayo gisunod nga mga set of rules and regulations. Okay. What is the teachings of the Catholic Church with regards to death penalty? No? Bino, sa CCC number 2267, kung wala nagyoy mga laing paagi, aron maprotektahan ang kining gitawag kinabag-an nga katawhan. No? Sa to pa, pwede ang death penalty kung wala nagylaing paagi nga magamit, no, nga maprotektahan ang kinabagang katawhan. Apan kung aduna pa, dili gyud ta angay mo musagop niya ang gitawag na to death penalty. Pangutana, daghan ra bang paagi nga atong magamit aside from death penalty? Ang tubag niya na daghan kaayo, no, daghan. Death penalty should not be used when it is the fruit of hatred and of hatred and other negative purpose. No, sa tupadili ginato gamiton ang death penalty aron lamang sa pagpanimalos sa mga sala nga nahimo. No? Why do Catholic Church, ito lang pangutano higala,
May do Catholic Church burn candle. Ang tubag niya na yes, nga naman, tungod kay ilalom sa mga katakumba sa mga martir, daghan kayo ang mga dagkutanan sa kandila. Subuti pasabot nga sukad pa kaniadto ang mga nahauna ka nato nga mga Kristiyano nagdagkot na gyud pirmi og kandila. Sa ako na ginaingon, kitang mga nagsunod, musunod na lamang po tao sa ilang naandan. Kaya nga naman, mo naman ni ilang gihimo, nagdagkot naman sila kandila. So kita po mismo nga nagsunod sa ilang mga tradisyon, mudagkot po lamang tao kandila. Kaya nga naman, mao man ay nagpaila, nga adun na tayo connection sa nahauna ka nato. Of course, ako nang ginaingon, ang mga laing relihiyon, wala gid sila ani, kay ang mga laing relihiyon, natukod ang ilang simbahan, pinaagi sa mga pinaagi sa Biblia. So they don't have any connection to the apostles and to the early Christians. Muna nga, ang mga pagtulunan sa early Christians, wala gid nila mapanunod. Usa na ni ana kining pagdagkot og mga kandila. Okay? Bino, dinhin na lang una kita kutob manghigala ha. Daghang kayong salamat sa inyong pagpatalingog kanako o salamat kay sa ako mga partners no. Ang ako ang IT no, ang ato ang information technician si Sister Camel Sormiada o gingamanusab din ha sa DWC ang ato sab nga kining gitawag nato partner sa ako mga buluhaton di sa DWC nga mo imudawat usab sa mga materyales gikan diri sa mga sayungon ug dawaton din na ni Sister Kristen naman ni Pritchie no ako din nga pa gini no ni Sister Pritchie ug gingamanusab ni Father kining Rama ata no nga nihatag usab kanako higayon nga kanunay nga makahimo sa pagkatikas dinhi sa estasyon DYWC Teleradyo. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.